The North Korean dictator Kim Jong-un has died. The 36-year-old dictator reportedly died when a heart surgery went wrong. Malipayong pagbalik sa atong channel mga igsuon. Karon atong hisgutan ang balita nga nikatag karon sa social media. Pati nasab ang mga international media news station nga si Kim Jong-un patay na. Tinuod gani mga igsuon o usara gihapon ka mga fake news nga nagkatag karon sa social media. Pero una pa ko mopadayon, palihog sa akong pindot sa subscribe button, sabay pindot sa bell icon aron updated mo kanunay sa atong sunod nga mga videos. Kim Jong-un, ang Supreme Leader o Prime Minister sa North Korea. 36 anyos o ikaduhang anak ni Kim Jong-il, ang dati gihapon nga leader sa North Korea ug mipuli paglingkod isip leader sa North Korea niadtong December 17, 2011 pagkamatay sa iyang amahan. Sa nanglabayng mga adlaw, mihugong sa social media nga si Kim Jong-un naa sa critical nga kondisyon pagkahuman sa operasyon sa iyang heart surgery tungod sa komplikasyon ug mao pud nga klase nga sakit ang gikamatyan sa iyang amahan. Sumala pa ani nga post sa Daily Mail nga si Kim Jong-un naa sa vegetative state nga buot pasabot severely brain impaired o brain dead. Ug according sa mga doktor nga mas napay tsansa nga makarecover ang tawo nga nakuma kaysa severely brain impaired o brain dead. Nagsugod ang mga pangaghap nga patay na si Kim Jong-un tungod kay wala siya mag-attend o magpatimaw usa sa pinakadako nga major event sa ilang nasod nga mao ang military parade ug founding anniversary sa North Korean People's Army. Ug aron pod nga ma-prove unta niya sa tibuok kalibutan nga buhi pa siya. Pero wala gyud ang iyang presensya sa gihisgutan nga major event sa ilang nasod. Ug diri niugong ang balita nga posible nga patay na si Kim Jong-un. Ug sumala pod sa NewYorkNews.com nga nag-ingon nga si Kim Jong-un is dead ug posible daw mga igsuon nga mopuli sa iyaha ang iyang igsuon nga babaye nga si Kim Yoo-jung. Ug balita pa pod sa Bing.com nga nag-ingon Kim Jong-un ang diktador na confirm nga patay alas 2:45 sa kadlawon. Ug balita pod sa Express News nga nag-ingon nga ang balita sa pagkamatay ni Kim Jong-un posible kaning makatrigger sa World War III. Pero sumala pod sa usa ka taas nga South Korean officials nga si Kim Jong-un is alive and well. Pero naay dako kayo nga apan ani mga igsuon. Tungod kay ang nag-confirm nga buhi pa si Kim Jong-un usa ka official sa South Korea, samtang si Kim Jong-un taga North Korea. Ug murag na ay red flag ani mga igsuon. Kabaluta nga kung unsa kahugot o confidential ang mga impormasyon nga mugawa sa ilang nasod ang North Korea. Pero dili dapat pangunahan sa South Korea nga mag-report nga buhi pa si Kim Jong-un, kundili ang mga top official mismo unta sa North Korea ang mobalita nga okay lang si Kim Jong-un. Pero napoy nag-ingon mga igsuon, ang pag-report nga buhi pa si Kim Jong-un usa lang ka propaganda ug usa ka cover up sa ilang nasod. Tinuod ka aning tanan mga igsuon o usara gihapon ni ka mga fake news nga nagkatag karon sa social media ug hinimo lang ni atong tao nga naay kasuko kang Kim Jong-un. To see is to believe taron ani mga igsuon. Ug diri lang taman mga igsuon. Salamat kaayo sa pagtan-aw.